Discover the only truth that matters. Uban na usab kita sa pagtuon alang sa dugang kalambuan sa family, health, and legal matters. Ug sa way katapusang kamatuoran. Kini ang endless truth that will set you free. Kini nga programa hatod kaninyo sa Hope Channel Northern Davao Mission of the Seventh-day Adventist ug sa Public Affairs and Religious Liberty Department. Maayong gabi mga kapagraom and welcome sa another episode niining atong programa. We are very happy that you are joining us once again karon. We are inviting you to stay with us until we end this program. And mga kapaglaom, once again, we are inviting all of you to like this video tonight and also to share this sa inyong mga friends, inyong mga family members because we want everybody to be blessed pinaagi niini nga programa. And mga kapaglaom, we are also inviting you to join us once again sa ato nga quiz. Sa ato nga pagtuon sa matag gabi, we will be having our quiz once again tonight. And amo pod kamong gi-invite to join us in our Wheel of Names. We are doing this every night. And to you who happen to see this live stream karon, do not scroll up and down. Please stay with us and hibalin ninyo kung unsa man kaning atong Wheel of Names. And for you to join nining ato nga part sa program nga Wheel of Names, please you click the link dinha sa ato nga comment section. Aduna kitay link nga gi-provide dinha. I think it's already pinned dinha sa ato nga comment section na sa pinaka first nga part. Just click that and provide all of the information nga gikinahanglan dinha. And once again mga kapaglaom, we are inviting you to send your prayer request sa ato nga buhatan. We are encouraging you to send it through the text lines, through the numbers that are provided and flashed din sa ato ang screen. You may also comment it down din sa atong comment nga section. Pwede po ninyo isend pinaagi sa inyong messenger diri sa ato nga page, atong official Facebook page. And reminding you as well, if wala pa niyo na like ang atong official nga Facebook page, and if wala pa po niyo na subscribe ato nga YouTube channel, please do it mga kapaglaom. Isip pagsuporta ni ining ato nga media ministry. And karon nga kagabhion, we are once again blessed by the Lord because we will be listening to 3 lectures. First, we will be listening to a legal lecture nga igapahat ni Judge Jimmy Buko, and our family lecture, and that would also be followed by our gospel lecture. Ang ato nga mga speakers for family and gospel lecture would be introduced in the later part of our program. Mga kapaglaom, please stay with us until we end this program. We are encouraging you to grab your Bibles with you as you sit back, as you relax, and also enjoy ang ato nga pagtuon karon nga kagabhion. We are inviting you as we start this program pinaagi sa ato nga opening song, that is our theme song. Sa kalidad
Magampo ta. Amahan nga labing balaan nining takna sa gabhion. Mapasalamaton kami ning dangop kanimo ning taknaa. Din malipayon usab kami nga among nasinati ang kabililhon sa kinabuhi labi ning sa tibok adlaw na mong pagpaningkamot amahan. Salamat usab sa imong giyag protection sa tag-usa namo kay kinabuhi. Din among nasinati usab ang kalipay nga hantud nining mga oras sa Ginoo nakabaton kami og kalipay sa pag-abot ning maong programa. Panalingini ang departamento sa PAR nga kauyon usab sa pagdangop diha kanimo ilabing sa pagpahat sa mayong balita. Panalangini sila ilang kadasigon ang matag-usa nila ka puloy-anan amahan bisan pa man sa ilang mga buluhaton sa ilang pagpanarbaho sa gobyerno nga sektor o sa private. Tabangin sila nga magmalampuson sa kanunay sa matag gabii nga diin ang pagwali ni ining tanan magakauyon sa imong kabubuton. Panalangin ni usab ang mga participants na ining kagabion karon nga maghatag sa ilang mga lektura, mga lawiton ug ang mensahe sa pulong imong ginahatag kanamo nga among kini mapahat ngadto sa uban. Ang mga sunod sa mong programa amahan diha sa ilang mga radyo nagapaminaw sa mga Facebook, YouTube, damdagi lang mga una-una o kasing-kasing nga makaabot nila ang tinguha sa pagsabuti ining tanan aron mahimo kini malampuson ug mapadayunon nga sila magasunod kanimo. Labi niyo sa tanan nimong katahuhan nga bisan pa man sa nasinatian ining pandemya sa tibuok kalibutan amahan, ikaw panalipod kanila kay umban sinati nilang kaluya tungod ni ining maong kasakitan. Ang uban kanamo usab nagnaningkamot sa matag usa namo bisan pa sa mong panimalay sa pagmensahe. Ug salamat usab sa social media ministry nga nikadayon ining tanan nga nahimong kabahin kini bisan pa sa katapusan sa mga adlaw sa mga kinabuhi kini magapadayon hangtod sa katapusan. Kay wala gid mahimo man kung wala ikaw. Ug kining tanan ang itugyan ug isalig tungod sa pangalan lamang ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Nagakatuman na ang mga ilhanan dinhi sa kalibutan. Sa dula karon nga pagbalik ni Jesus alang sa mga tinubos. Bagyong linog kutumog kamatay nga makita sa kanunay. Si Jesus nagandamog mga puloyanan alang sa mga balaan. Adunay dapit giandam ni Jesus alang sa mga tinubos. Dili sa makaron dinhi sa kalibutan pulos kalistanan ang tanan. Bagyong linog kutumog kamatay nga makita sa kanunay. Si Jesus nagandamog mga puloyanan alang sa mga balaan. Daghang puloyanan giandam ni Jesus dito walay bagyo ni unos. Ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan pulos kakawangan ang tanan. Bagyong linog kutumog kamatay nga makita sa kanunay. Si Jesus nagandamog mga puloyanan
sa mga balaan, alang sa mga balaan, alang sa mga Judge Jimmy Boko is a professor at St. Mary's College of Law in Davao del Norte and at the University of Mindanao. He is also the acting judge at the Municipal Trial Court of Nabunturan, Davao de Oro. He is currently the presiding judge of the Municipal Trial Court of Mako, Davao de Oro. To present tonight's legal feature is Judge Jimmy Boko. Sama ko sa pa, mayong gabi sa atong mga suki nga tigsudong sa atong programa The Endless Truth That Will Set You Free. Episode 14 nagta mga kapaglaom ug ay mo kalimot hangtod karong Oktubre 9, adlaw kana nga adlaw papahulay Sabado matapos ang atong programa. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsubay o pagpaminaw pinagi usab on air sa atong Hope Radio Mati maingon man sa atong Hope Radio Tagum City. Karon nga adlaw mga kapaglaw Oktubre 5 tuig 2021 og kini naila sa tibok kalibutan nga Teachers Day no sa di pa ko padayon abot nako nga i-greet ang tanan nato nga mga magigiting na mga guro na atong mga idol nga mga teachers lakip og particular na gyud sa ako nga mga mahal sa kinabuhi ang akong asawa nga nadinha nagtudlo sa Tagum City National High School Melissa Polistico Boko. Happy Teachers Day. Mingon man sa akong sister-in-law nga napo dinha sa Island Garden City of Samal, also teaching in Anunang National High School. Happy Teachers Day also. Kanimo, Sister Joy. Ako igagaw si Runa Maglasang, usab ka magtutudlo. Happy Teachers Day usab kanimo. Og sa tanan nato nga mga magtutudlo nga celebrar karon sa inyong adlaw, no? Unta gawas ni atong celebration na apoy bonus alang unta ninyo, no? Mo ni among handom nga inyong madawat karong adlaw. Ug dili lang sa ato nga mga magtutudlo ang ato nga pagtimbaya karon nga hapon kundi usab sa tanan nato nga mga medical frontliners. Kamo among gipasalamatan gyud kanunay atong mga doctors, atong mga nurses labi na gyud sa ako ang higala buutan kay nga nurse si Mambing Kalamba Biting nga nadiha sa City Health Office. Salamat kayo sa makanunayon nga pag-amuma panahon nga kami adunay tuyo dinha sa mga opisina ang Ginoo kanunay magapanalangin kanimo Mambing. God bless you more. Padayon ta mga kapaglaom apan sa dili pa nato tukion ang atong lahin usab nga topiko karon tungod kay Teachers Day man karon atong hisgutan ang usa ka balaod gitawag ni mga kapaglaom mga kaigsunan og Anti-Bullying Act of 2013. This is I believe is the most relevant topic in time sa atong celebration sa Teachers Day. Apan sa dili pa dunay tulo ka mga pangutana ang atong tagaan pagtagad karon nga hapon. Question number 1. Akong pangutana, attorney, ako Yuta giprinda og 100,000 among sabot lukaton nako sulod sa 8 ka tuig. Pwede ba nako lukaton bisan 2 years pa? Didto mis barangay lang mi nagsabot, signed by the barangay captain. Okay, salamat kayo. Now sa imong saysay karon na kapaglaom, ang inyong sabot sa prinda is ang period 8 ka tuig. So karon ang pangutana, pwede ba nimo lukaton in 2 years? Sa akong pagtuo pwede ra. Pero ang katuyuan manggod og duna mo'y period nga gisgutan but pasabot panahon nga dinhi mo bayaran ang actually kining prinda ang principal contract kani is loan man. Kanang prinda sa English na gitawag nato og real estate mortgage, accessory contract lang na. So the primary contract is the contract of loan but pasabot utang. Now, sumala sa balaod kung ang duha ka partido sa kontrata mag-uyon gani og panahon sama sa migingon 8 ka tuig kana nga panahon gituyo gininyo pagsabot aron nga kamong duha nagprinda o giprindahan makabenepisyo nini. Sa nagprinda makabenepisyo siya tungod kay taas ang iyang panahon nga mogbayad. Sa giprindahan usab ang benepisyo nga iyang madawat dinha mao ang interest pod sa loan nga imong gikuha.
So tungod nini, gituyo niyo paghimo ang 8 ka tuig sumala sa inyong sabot. Pero yung pangutana, pwede ba daw katon sulod sa 2 ka tuig, itawag na to ni i-pay off ba nimo? I-pre-terminate nimo inyong contract. Pwede ra pod. Wala gi supak ana sa balaod. Kana kun mosugot pod ang imuhang giprindahan. Now, certainly, mosugot ang imong giprindahan, kwintahon ang interest niya ng maong loan sulod sa 8 ka tuig. So I'm sure ngayong ana gyud ang dagatan diha. Siguro maka-minus ka lang jutay tungod kay na shorten ang period, but certainly ang imong giprindahan kapag laom, mangayo gini siya og interest nga naglangkob usab sa 8 ka tuig, no? So hisgutin ninyo ni balik mo sa barangay kon pila ang imong mahangyo nga imong mabayran sa kantidad sa loan nga imong himo nganha sa imong giprindahan. Okay? I hope klaro ang atong tubag sa imong pangutana kapag laom. Ikaduha nga pangutana. Padayon ta, good PM po sir. Taga Bacayda, Baganga District, mangutana unta ko about sa yuta nga gi-award sa DAR ngadto sa among amahan. Apan giharian karon sa among mga brother kay sila daw ang dunay katungod-tungod, mga lalaki daw sila. Tawag unta ko aron ma-explain ang tanan if pwede po sir. Agoy. Murag sige lang anyway, nagtuo ko nga nagasudong ka karon na kapag laom gihapon. Now, gusto po na akong taklarohon na kapag laom ko ng imong amahan buhi pa ba kay sa iya man ka gi-award ang maong property nga gikan sa Department of Agrarian Reform. But anyway, duha ka sitwasyon na ato isgutan. Kung buhi pa ang imong amahan nga mo'y award sa maong luna, ang imong amahan ato na nisgutan sa atong milabay nga topikos panulundon, way labot ang mga anak, gawas lang ko ng amahan voluntaryo niya nga ipaugman ang yuta nga gi-award kaniya. Pero kung siya mismo ang madumala sa pag-ugman ng yuta, ang mga anak pwede gyud og dili manggilabot. Okay? Ikaduha, kung patay ng imong amahan, nga diin na siya mo'y gawardan sa yuta, sakto bang himo sa imong mga igsoon? Matod pa nimo sila'y naghari karon din na, kay matod pa sila lalaki. Sakto ba ni? Dili gina siya sakto. Wala tagi probisyon sa balaod niya na nga kumo, lalaki sila gyud ang makapanunod sa kaptangan nga nahibilin sa mga ginikanan. Ang balaod wala nagdiskriminar. Wala nag-ila kung ikaw lalaki o babae o kinsa lang to'y tagaan sa panulundon. Tanan nga mga anak iridiro, maoy makapanunod gyud sa kaptangan sa ilang mga ginikanan. So dili sakto og walay legal nga basihan ang imong mga igsong lalaki maoy magdumala ni anak, kundi kamong tanan nga mga anak ang modumala ni ana. As much as possible in equal share kapag laom. Okay? So follow up lang gyapon sa atong programa kapag laom Tikster, o di ba ka atong sa tuang viewer karon may tungod sa imong pangutana kung doon na ka pa'y buot pagyud isumpay sa atong tubag karon. Ikatulo na to nga pangutana. Good evening Judge, as lang ko na abay habilitation ang original wife sa insurance or pension nga nagpakasal ang iyang bana sa Muslim, wedding og unya iyang beneficiary adto sa second wife. Unya naghimo pod siyag will nga ang second wife jud ang nakasunod sa iyang ari-arian, pero kami nga balay ug uban pa naka-acquire after nagbulag sila. Alright, so dunay duha ka sitwasyon diri. Texter, I learned nga kini nga pangutana gikan sa tong viewer abroad, no? Ang nagtuo ko nga nagsudong ka karon igsuon ug unta ako matubag imong pangutana. Dunay duha ka sitwasyon diri actually. Number 1, kining insurance proceed nimo or pension. Ikaduha, kining mga kaptangan nga matod pa nimo na acquire ninyo sa diha nga sa will, no, nga atong gisgutan. So naminyo og usab ang bana in a Muslim wedding, assuming nga kana siya is a valid marriage. Now kinsa man mo padulong karon ang insurance proceeds or pension. Now depende kana sa insurance company kung kinsa ang gidesignate sa insured as his or her beneficiary. No, so sa insurance policy probably wala man gyud na nagingon nga ang compulsory years gyud may mahimong beneficiary. So, if it is another person who is designated by the insured to be his or her beneficiaries, and that person will be entitled to receive the insurance proceeds or pension. All right? Lahi kon ang will. Now, ikaduhang sitwasyon, dunay will nga gihimo. Kung dunay will nga gihimo, nga gi-award kini sa second wife. Now, dili pwede nga tanan ma-award dito sa second wife. Although, dunay free portion nga atong gitawag sa balaod, mao ni ang bahin sa kaptangan nga diin idisposar sa testator ni bisan kinsa, not necessarily the compulsory heirs, pero katong legitimate nga atong gisgutan sa Article 886 of the Civil Code, kini nga bahin sa kaptangan sa namatay, gireserba na ni daan sa ihagyod nga mga compulsory heirs.
So you being the first wife is considered also as the compulsory heir. And then, I believe nga before siya nagminyo sa ikaduha, kanang inyuhang property na acquire during the first marriage, I hope na settle na. If that is not settled, then certainly na kay bahin sa kabtangan si mong bana kung siya namatay na after he executed will. So akong husband, doon na kay bahin na texter, kung kana naghihimo niya sa will. Dili tanan pwede iyang i-dispose ngadto sa iyang second wife. Labi na good kung ang inyong first marriage pamadissolve ug doon na mo na property na acquired during your marriage. Okay? So, nagampo ko gihapon kapag laom nga tinaw o tatawa akong tubag sa imong mga pautana, just the same, ug doon na pa'y buti klaro, i-follow up gihapon ang ato ng tubagon sa sunod na po nato nga pagpakiguban. Di ta maglangan mga kapaglaom tungod kay usan-usab ka balaod ang atong hisgutan karon, no? Again, in time of our celebration sa Teachers Day, I would like to discuss with you Republic Act 10627 or the Anti-Bullying Act of 2013 and its implementing rules and regulations. Akong gikuha kini nga PowerPoint presentation sa atuang DepEd nga website mga kapaglaom, and I like the PowerPoint presentation. Now, sumala sa pagtuon nga ang nagkadaya nga mga abuso ang na-encourse sa ato nga mga estudyante in the high school, elementary, including kindergarten students or pupils mga kapaglaom. Now, there was a survey conducted involving kinds of violence, whether physical, verbal, sexual among children. We consider this as acts of bullying. Now, sumala sa pagtuon sa Department of Education sa grades 4 to 6, doon ay upat ka mga common kay nga mga abuso nga nakomitar sa ato nga mga estudyante. Verbal abuse, physical abuse, verbal sexual abuse, and inappropriate touching. So, makita po din na sa atong screen mga kapaglaom, nga pinakataas yun ini ang pagpangabusong verbal. But pasabot gisulti, a student against a student. All right, now, Anti-Bullying Act, I would like to emphasize foremost is that this is an act committed by a student against another student. The parties involved in this particular acts, mga kapaglaom, only are students. Meaning, a teacher can never be charged of violating this law because bullying is committed by a student against another student. It cannot be committed by a teacher against a student or by a student against a teacher. Okay? So, klaro? So, only between and among students nga na din sa eskwelahan ang pwede makakomitar sa bullying. Now, what about ang teacher mo yung nagpangabuso sa mga estudyante, gikasaban, gipakaulawan? Is that a violation of the Anti-Bullying Act of 2013? The answer is no. That is not considered by law as an act of bullying, but probably considered as a corporal punishment, which is punishable by another law, not this particular law. Okay? So I hope klaro na, before mo pa dayon, no? Now what about sa atong mga high school students? The same, verbal abuse gihapon. Ang grabe nga pinakadaghan nga insidente may tungod sa pag-abuso sa mga kauban nga mga estudyante. Physical abuse, ikaduha gyapon, verbal, sexual, and inappropriate touching. So you will see the pattern mga kapaglaom nga among all the group of students, kining kanang abuso gyud nga verbal, kining gilungat nga mga pulong, mao gi pinakataas na. Sumala usab sa survey nga gimo natong school year 2011, doon na may natala nga pipila ka mga kaso ang DepEd bay tungod sa pagsupak nining balaod. Sa school year 2012, adunay sobra libo, maingon man sa school year 2013, adunay 200 or 5,000 kapin ka mga incidents of bullying na. If you will see, kini nga mga numero mga kapaglaom nagakataas samtang ang tuig usab nagakadugay mga kapaglaom na. Diri ta igsoon, unsa maning bullying? Sumala sa Republic Act 10627, this is defined as any severe or repeated use by one or more students of a written, verbal, or electronic expression, or a physical act or gesture, or any combination thereof, directed at another student that has the effect of actually causing or placing the latter in reasonable fear of physical or emotional harm or damage to its property, creating a hostile environment at school for other student, infringing on the rights of the other student at school, or materially and substantially disrupting the education process or the orderly operation of a school, such as but not limited to the following. Now, before we proceed, klaro kayo ang legal definition sa bullying nga kini makumitar taliwala sa estudyante batok sa estudyante. Ikaduha, kini grabe o giusap-usap paghimo sa estudyante batok sa usa ka estudyante o kana nga binuhatan, whether it is
done through electronic expression or physical act or gesture nakahatag og dakong epekto ngadto sa lahing estudyante nga nakapahimo ang eskwelahan di na siya ganahan madto o di ba ka nasupak ang iyahang katungod o di ba ka nadisturbo ang iyahang pag-eskwela tungod na ning maong binuhatan. So atong i-enumerate mga kapaglawom unsa ni any unwanted physical contact between the bully and the victim. So ang tao nga who committed an act of bullying is called bully. On the other hand, ang biktima is called considered as the victim. Now, any unwanted physical contact between the bully and the victim. Unwanted, dili gusto ang usa ka estudyante nga kini yang nakumitar. Second, any act that causes damage to a victim's physique and or emotional well-being. Ikatulo, any slanderous statement or accusation that causes the victim undue emotional distress and cyberbullying or any bullying done through the use of technology or any electronic means. Now, please take note of these following acts, mga kapaglaom. Now, we also have what we call a cyberbullying exon. This is an act done through the use of technology or any electronic means. The term shall also include any contact resulting to harassment, intimidation, or humiliation through the use of other forms of technology such as but not limited to texting, email, instant messaging, chatting, internet, social media, online games, or other platform or formats of as defined in DepEd Order number 40 series of 2012. So, ang nakalahi lang yun mga kapaglaom sa ordinary act of bullying is that cyberbullying is committed by electronic means. Texting, sama sa giingon din na sa implementing rules and regulation. But the acts are actually the same. These are abuses that are committed through electronic means. Meaning, ipakulawan ka, pinagi sa text, di ba ka sa chat, post sa Facebook, etc. Nga tungod niya na, napektuhan ang physics sa bata, ang well-being, di na siya ganahan mo eskwelahan tungod sa pagpakaulang nga grabe gimo sa iyang classmate o di ba kakauban sa tulunghaan. Any other form of bullying as may be provided in the school's child protection or anti-bullying policy consistent with the act and this implementing rules and regulation. Now, bullying shall also include social bullying. Now, these are terms under the implementing rules and regulations of Republic Act 10627. Any deliberate, repetitive and aggressive social behavior intended to hurt others or to belittle another individual or group. Example, nakakada sa grupo, unya gipakaulawan ka, di ba ka, gitulak ka in the presence of the public or all other students, we call this a social bullying. Another form is gender-based bullying. It is an act that humiliates or excludes a person on the basis of perceived or actual sexual orientation and gender identity. Meaning to say, muni, an act of bullying that is directed against a person who want to be identified as this particular person. No? Kini mga sugi na to nga mga kabatanunan. So, if you committed an act of bullying that is directed against his sexual orientation, that is what we call as gender-based bullying. Now, all elementary and secondary schools are directed to adopt policies to address the existence of bullying in their respective institutions. So, sa tanan nga mga tulunghaan nga akong gibisitaan o naghatag kog lecture nga sama nini, dalipay ko tungod kay nindot ang response sa mga eskwelahan nga akong gibisitaan. They are now able to form a committee pertaining to this one, no? The Child Protection Committee as well as the Anti-Bullying Committee. Now, Republic Act 10627 is applicable to all public and private kindergartens also. Dili lang elementary o high school, senior high school o junior, but this also covers even kindergarten schools. Now, what must be the contents of school policies addressing bullying? Number one, there it should be enumerated the prohibited acts. Unsa may mga acts that are considered by law as well as the implementing rules and regulations that are prohibited. As much as possible, this shall be included in the student's handbook. Letter B, the range of disciplinary administrative actions that may be taken against a perpetrator for bullying or retaliation which shall be commensurate with the nature and gravity of the offense and a rehabilitation program which shall be administered by the institution concerned. Now, under this law, Republic Act 10627, dunay tulok ka mga administrative sanctions or penalties nga diin ang bully, pwede niya masuffer after, of course, hearing that is being conducted by the committee of the school, mga kapaglawom. Well, sumalas mang balaod, dunay tulok ka mga posible imposar nimo. Number one is suspension for how many number of days. That must be stipulated also in the student's handbook. Ikaduha, could be expulsion from the school. No? Pwede siya i-expel from the school kung ang iyang
sa laod sa pagsupak nini nga balaod mga kabaglaom is grabe nga dagway or nature. So again, the penalty to be imposed, administrative penalty to be imposed by the school must be commensurate with the nature and gravity of the offense. All right? And another form is rehabilitation. Pwede siya i-refer for rehabilitation. Now, letter C, in order to contain, no, is the act of prevention and intervention. Of course, the policy of the school also must include the procedure whereby the victim can file a complaint against the bully. Now, what are the prohibited acts under this law? Number one, bullying at the following, no, school grounds. Ito na nakita sa itong definition sa bullying. Ha? So, if these acts are committed within the following venues or places, mga kapaglaom, then that is covered by the law. Letter A, school grounds. All right. Letter B, property immediately adjacent to school grounds. No, not necessarily within the school premises. It could be outside of the gate, but adjacent to the gate, adjacent to the school. Gadindihan hitabo ang pangpagbuli, tinulakay, sunumbagay, pagpakaulaw, etc., etc. That is still covered. Letter C, school-sponsored, school-related activities, functions, or programs, whether on or off school grounds. Meaning to say, even if the students are outside of the school and are there participating in a school-related activities such as educational trip and all others, acts of bullying are committed there, that is still considered as a prohibited act. No? Bantayan na mga kauban na itong mga estudyante. Letter D, even the school bus stops, usually these are outside of the school already, and yet this is covered as a prohibited act. School buses or other vehicles owned, leased, or used by the school. Bisan pa, gikan sa balay. Ang mga estudyante nagsakay sa school bus going to the school. And there while on board of the bus, mga kapaglaom, acts of bullying are being committed by a student against another, still covered. Letter F, school buses or school services privately owned but accredited by the school. Still, this law is covered. Number 2, bullying through the use of technology or electronic device or other forms of media owned, leased, or used by a school. So, the same concept, the only difference in cyberbullying is that this is committed through electronic means. Number 3, bullying at a location, activity, function, or program that is not school-related and through the use of technology or an electronic device or other forms of media that is not owned, leased, or used by a school. And number 4, retaliation against a person who reports bullying, who provides information during investigation of bullying, or who is a witness to or has reliable information about bullying. Now, why is this included? Because the law itself considers that any report relayed and obtained by the school administration pertaining to an act of violence should be kept confidential. Alright, so meaning to encourage other students, no? Aron gyud nga ihagat ang mga ubang estudyante nga mo report if you are a witness of an act of bullying. Nakita ka nga dunay duha ka estudyante nagsinumbagay, gitabangan og usa ka grupo. Okay, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok report na sa yung school principal, sa mga school advisor because your name shall be kept confidential, dili na i-reveal. If however, mailhan ka nga mo nag-report, and there is what we call as retaliation. The act of retaliation itself is also considered as a prohibited act. Okay? So, muna mga kapaglaom. Now, what would be the duties and school responsibilities of the school? Sumala sa IRR, of course, the school is to adopt and implement a child protection or anti-bullying policy in accordance with the law. Next, provide students and their parents or guardians a copy of the child protection or anti-bullying policy adopted by the school. It should be contained in the student's handbook as much as possible. Next, educate students on the dynamics of bullying, the anti-bullying policies of the school, as well as the mechanisms for the anonymous reporting of acts of bullying or retaliation. Now, what about additional duties and responsibilities of school? Educate parents and guardians about the dynamics of the bullying, the child protection, anti-bullying policy of the school, and how parents and guardians can provide support and reinforce the said policy at home. Next, devise prevention, intervention, protective and remedial measures to address bullying. Next, conduct the capacity building activities for guidance counselors, teachers, and members of the child protection committees. I'm sure that all our schools already have this committee, child protection committee. All the members thereof must be already organized. No? Ensure effective implementation of the anti-bullying policy and monitor compliance therewith. Ensure the safety of the victim of bullying, the bully and the bystander, and determine the student's needs for protection. Another one, ensure the rights of the victim, the bully, and the bystanders are protected and upheld during the conduct of the investigation. So, kinahanglan gini i-plaster gyud sa eskwelahan mga paglaom, mga kaigsunan, aron gyud
ang pag-report sa mga bully, no? Na din na sa school o madasig ang mga ubang estudyante. Right? Maintain a public record or statistics of incidents of bullying retaliation, coordinate with the appropriate offices, other agencies or instrumentalities for appropriate assistance and intervention as required by the circumstance. So this is now the composition of the Child Protection Committee. Now, this also can be a composition of the Anti-Bullying Committee. Now, who composed this committee? Of course, the school head or the administrator as the chairperson. Next, guidance counselor or a teacher as a vice chairperson. Another member is a representative from the teachers as designated by the faculty club. Next, representative of the parents as designated by the Parent Teachers Association. Next, representative of students except in kindergarten as designated by the Supreme Student Council. And of course, representative from the community as designated by the punong barangay, preferably a member of the Barangay Council for the Protection of Children and Women. And for private schools, a representative from the community provided in the preceding number shall also be optional. So, there are of course 6 members of the Child Protection Committee. These are the very persons who are going to oversee and manage, supervise the operation of the implementation of this particular law. What are the functions of the Child Protection Policy? Of course, the conduct awareness raising programs with school stakeholders in preventing and addressing bullying, no? Seminars, trainings, fora, etc. Ensure that the anti-bullying policy adopted by the school is implemented. Ipatuman yun sa tulunghan. And of course, monitor all cases, incidents related to bullying reported or referred by a teacher, guidance counselor, or coordinator, or any person designated to handle prevention and prevention measures mentioned in the preceding sections of the implementing rules and regulation, and make the necessary referrals to appropriate agencies, offices, or persons as may be required by the circumstances. Now, a lot of questions ako madungog after I lecture this one is the procedure in handling bullying cases in school. Now, we have different responses. We have immediate responses that there must be an attention of any school immediately called. The school personnel shall intervene by, number 1, stopping the bullying or retaliation immediately. Kung makita yun in the presence of a teacher that bullying is being committed, then certainly, as a good father of the family, ipaundang, ipasipay, o ipahunong ang mao nga bullying, separating the students involved, no? Removing the victim or in appropriate cases, the bully or offending student from the site, ensuring the victim's safety, and bringing the bully to the guidance office or the designated school personnel. Another response is to report the bullying incident or retaliation. Now, all bullying incidents or retaliation shall be immediately reported to the teacher, guidance counselor, or any person designated to handle bullying incident. All right? And the school head or the designated school personnel shall inform the parents or guardian of the victim and the bully about the incident. Now, if an incident of bullying or retaliation involves students from more than one school, the school that was first informed of the bullying or retaliation shall promptly notify the appropriate administrator or school head of the other school so that both schools may take appropriate action. So, this is mo niyang sitwasyon mga kapaglaom nga dunay mga estudyante gikan sa managlahing at tulunghaan. For example, ang isa ng Eskwela's Capitol, ang isa ng Eskwela's Mangga. Unya, during a particular school activity, one is being bullied by another. The bully is from Capitol, like say for example, and the victim is from Mangga. So, whose authority is going to take cognizance or jurisdiction of which? Sumala sa implementing rules and regulation, the school that was first informed of the bullying, meaning to say, not necessarily Mangga, not necessarily Capitol, but the school that was first informed of such particular bullying, and shall promptly notify the appropriate administrator also or school head of the other school of such particular incident. All right? Now, what about anonymous reports? How should this be treated under the law? Anonymous reports shall also be entertained, and the person who reported incident shall be afforded protection from possible retaliation. So, mo ni gyud ang saad sa balaod, and this is the safety net among students who are considered as witness or bystanders in an act of bullying, to truly report these bullying incidents para mahunong naning pagpangbuli sa uban ngadto sa uban nga mga estudyante, mga kapaglaom. All right? Another one, fact-finding and documentation. The school administrator, school head, guidance counselor, teacher, person designated to handle bullying incidents shall separately interview in private
the bully or the offending student, and the victim. And determine the levels of threats and develop intervention strategies. Inform the victim and the parents or guardian of the steps to be taken, etc. And make appropriate recommendations to the Child Protection Committee on proper interventions, referrals, and monitoring, and probably also imposition of sanctions or penalties. Intervention, the Child Protection Policy also shall determine the appropriate intervention programs for the victim, the bully, and the bystanders. The school head shall ensure that these are provided to them. Referral also is one of the responses under this procedure, whereby the school head or the Child Protection Committee may refer the victims and the bully to trained professionals outside the school, such as social workers, guidance counselors, psychologists, or child protection specialists, for further assessment and appropriate intervention measures as may be necessary. So again, this should be subject to assessment and evaluation of the Child Protection Policy. To whom should the bully or the victim be referred for the appropriate intervention? And of course, we have disciplinary measures. Now, bullying incidents or retaliation shall be treated according to their nature, gravity or severity, and attendant circumstances. That's why, sumala sa balaod, managlahi ang sanctions or penalty ani nga pwede umpusar sa bully mga kapaglaom, ha? Kaya nga naman, of course, there must be a hearing conducted by the committee unsa ka grabe, unsay dagway o unsa gyud ka dako gipikto sa pagpangbully nga gihimo sa ngadto sa biktima mga kapaglaom. Now, punitive measures will also be the last resort. But pasabot katong gisgutan nato nga suspension, expulsion from the school mga kapaglaom should be treated as the last resort. Meaning, it should be considered as a death sentence kung sa criminal case pa or life imprisonment. Katong pinakagrabe na gyud nga act of bullying, possibly nga kining sanction or penalty shall be imposed. Now, what would be that be? Written reprimand, mao ni ang medyo gaan-gaan nga mga silot mga kapaglaom, written reprimand, unsa man ang reprimand? Kanabang mura imo lang siyang pasabton, kasab-an, but in writing, na? Okay, that's a very light measure to address and to stop bullying. Second is community service that is also allowed by our law as a sanction to the bully. Suspension, as what I've said, exclusion or expulsion in accordance with existing rules and regulations of the school or of the Department for Public Schools. That may be imposed also. Now, if the circumstances warrant the imposition of such penalty, provided that the requirements of due process are complied with. Now, when I say due process, katong hisgutan ka ginina nga kinahanglan dunag yung hearing pagaymoon sa Child Protection Policy. What do you mean by hearing? Is it a kind of hearing nga makita nato dinagyod sa korte kung mutanaw tag kaso? No, not necessarily. It could be an informal hearing. The essence of due process simply is that the bully, who is the respondent in the particular complaint, must be notified and informed of the nature and cause of the accusation against him. Imurag siyang ipahibalo nga nakakomitar siya og mga buhat nga posible supak sa balaod sa anti-bullying. Alright? So what particular act? Kung pwede, imo pag yung specify din ha, mga kapalaom, teachers, members sa Child Protection Committee. And then after such, taganin mo siya higayon nga mutubag sa pasangil batok niya, then there must be a hearing. Now, hearing may not be formal hearing, that there could be usually a face-to-face hearing between the accuser as well as the accused. No, hearing could be by way of pleadings, meaning to say, di bang kinahanglan face-to-face, papailo na nimo siya iyang tubag, papailo nimo siya memorandum, o sa basihan nganong di ma-exculpate siya sa pasangil batok niya, etc., etc. Then after which, then the committee shall now decide. Mo decision sila kung liable ba gyud siya o supak ba gyud siya sa balaod dining Republic Act 10627. So if there is a finding that the law is violated, then the penalty will now be imposed against the bully. So again, what would be the penalties? Akong husband, written reprimand. What else? Community service, suspension, o di ba ka expulsion, which must be ang pinakabugat nga silot igsoon. The bully shall also be required to undergo intervention program, which shall be administered or supervised by the school's Child Protection Policy. The parents of the bully shall be encouraged to join the intervention program. Now, what about if the bully is a minor? Kaya sagaran mo yun sa high school, especially elementary, they are all minor students, no? Now, if the bully is a minor and that the bullying incident or retaliation resulted in serious physical injuries or death, take note na serious physical injuries, doon ay tulo ka klaseng physical injury cases, sumala sa revised penal code, slight physical injury,
less serious physical injury, and serious physical injury. Now, if the bullying incident or retaliation resulted again in serious physical injuries or death to the victim, the case shall be dealt with in accordance with the provisions of the Republic Act 9344 or the Juvenile Justice and Welfare Act as amended, and its implementing rules and regulations in connection with other applicable laws, etc., etc. Meaning to say, if the bully caused death to the victim, it could be a crime of homicide, murder, as the case may be. Now, what is the penalty of murder? Murder is punishable by reclusion perpetua. That is imprisonment of 20 years and 1 day to 40 years. Or if it is a homicide, that is punishable by reclusion temporal. That is 12 years and 1 day to 20 years. Now, mapriso ba ang bully because he caused death to another student? Again, that particular question should be referred to the Juvenile Justice and Welfare Act and the Republic Act 9344 o gunsay gingon dinha, that when the offender is a minor, the same shall be referred to what? The intervention program whereby the DSWD or the social worker shall conduct a study or investigation whether or not kana nga bata o estudyante ni akma niya ang pagpatay sa laing estudyante with discernment or not. Alright? So, the determination of which, no, the presence of discernment or not shall be from the DSWD. And the court now, if ever there is a case filed in court, shall now determine the proper penalty of the bully, mga kapaglaom. Alright? Again, any information relating to the identity and personal circumstances of the bully, the victim, or the bystander shall be treated with utmost confidentiality. Dili pwede ipa-announce din sa eskwelahan, di pwede i-divulge any information nga to sa laing tao because the same must be treated with confidentiality. Any school personnel who commits a breach of confidentiality shall be subject to appropriate administrative disciplinary action in accordance with existing rules and regulations of the Department of Education or the private school without prejudice to any civil or criminal action. So, bantayin ni mga magtutudlo. If you're one of the members of the Child Protection Policy, you have the duty to take information confidentially that you obtain from the bully, the victim, or the bystanders. Mga kapaglaom, kining uban nga nasa slides din medyo di na kay nato hisgutan tungod kay kini aduna ni kabahin ug kalambigitan sa katungdanan sa mga tulungan dinha aron maimplementar kini nga balaod, mga kapaglaom. I hope nga bisan og ang atong gisgutan karon medyo relatable lang sa atong mga magtutulo ug ato nga mga estudyante kamo tanan nga naminaw gyapon nakakaton mo tungod kay posible kamo ginikanan o di ba ka kamo gyapon magtutudlo that you feel that you can be a victim or a bully which the law prohibits you from doing an acts of bullying. So mga kaigsunan, mga kapaglaom, wala na magitay oras sa itong panaguban karon. Kung kamo adunay pangutana, kung kamo adunay butlaruhon, i-type gapon ka na sa atong comment box, ubos sa atong monitor, o di ba ka ipadala sa atong hotline number, gihapon makita ubos ninyo sa iyong tagsa-tagsak ng mga gadget. Ang Ginoo kanunay magapanalangin kaniyong tanan, amping sa kanunay o ang Diyos magapakamayo kanato. Thank you so much, Judge Jimmy Buko, sa pagpasantop sa ato nga legal lecture ni ining kagabhion. I'm sure, mga kapaglaom, that naakamoy nakutlo nga mga pagtuon. And hopefully, ato ka nang mahinumduman because that's a big help sa ato nga pagkinabuhi sa matag adlaw-adlaw. And at this point, we will now proceed sa ato nga quiz. And before that, please allow me to remind you of the mechanics of our quiz. I know that you are all excited and sa atong matagabi nga pagtuon dinha nato gibasehan ang ato nga quiz. And mga kapaglaom, amo kamong gi-remind that the reward for the quiz will be at the end of our kani nga atong programa. The culmination of our program, by the way, would be this Saturday. And that would happen during our Sabbath worship sa tunga-tunga kana sa Sabado nga panahon. And at this point, we will now be reading once again the mechanics of our nightly quiz. I am reminding you that
your nightly quiz will serve as your attendance sa matagabi. That is also recorded. Kay dinhapon nato i-tabulate alang sa ato nga award or prize at the end of all of the quizzes nga inyong gitake sa matag gabi. And you need to watch us live for the nightly quiz. And then for your answers to be counted, you have to send your answers via Google Forms. All right? And then there are link din nga gi-provide sa ato nga comment section that's already pinned there. You have to open this link for you to join this quiz. The winners, as I told you earlier, will be announced after the end of this series. Viewers who have most number of attendance, diba? Ako kamong remind earlier that this is your attendance. This would serve as your attendance, and that is tabulated until the end of this series. And the correct answers, that is also included, of course, para atong matabulate as a whole ang inyuha nga scores. Your correct answers and scores will be revealed upon submission of your Google Forms. Reminding you to not miss our nightly series and quiz. All right, let's start. Number 1. Sa pag-file og petition or complaint sa korte, kalambigitan sa small claims, dili na kinahanglan pa og abogado. Is it true or false? Atong balikon. Sa pag-file og petition or complaint sa korte, kalambigitan sa small claims, dili na kinahanglan pa og abogado. Is it true or false? We will give you time to think about that. By the way, musulod lamang kamo sa mga Google Forms nga atong gi-provide on the link, and then the correct answers will be provided right after the end of you taking this quiz. Question number 2. Mao kini ang mga prinsipyo isip ginikanan sa ilang mga anak except sa usa. Akong balikon, mao kini ang mga prinsipyo isip ginikanan sa ilang mga anak except sa usa. Letter A, ang ginikanan maayo nga ehemplo. Letter B, ang ginikanan maalam sa pag-communicate. Letter C, ang ginikanan magahatag og unconditional na gugma. Letter D, ang ginikanan lamang ang mga makadesisyon sa pamilya. Atong balikon ang ato nga choices. Letter A, ang ginikanan maayo nga ehemplo. Letter B, ang ginikanan maalam sa pag-communicate. Letter C, ang ginikanan magahatag og unconditional na gugma. Or letter D, ang ginikanan lamang ang mga makadesisyon sa pamilya. And then, we will proceed to question number 3. Isip ginikanan, hatagan nato og katungod ang atong mga anak sa pag-express sa ilang opinion o panlantaw sa mga butang. Is it true or false? Tama ba ka ng buhaton or dili? Atong balikon. Isip ginikanan, hatagan nato og katungod ang atong mga anak sa pag-express sa ilang opinion o panlantaw sa mga butang. Is it true or false? Next. Matod pa sa Henesis 1, sa ikapila nga adlaw man gibuhat sa Ginoo ang tawo. Letter A, ikapito. Letter B, ikaunom. Letter C, ikatulo. Or letter D, ikaduha. Atong balikon. This is question number 4. Matod pa sa Henesis 1, sa ikapila nga adlaw man gibuhat sa Ginoo ang tawo. Letter A, ikapito. Letter B, ikaunom. Letter C, ikatulo. Or letter D, ikaduha. Final question. This is question number 5. Ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay, magapadayon bisan pa dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta, nagiandam sa nagatuo sa Dios. Is it true or false? Again, is this statement true or false? Ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay, magapadayon bisan pa dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta nagiandam sa nagatuo sa Dios.
And there you have it mga kapaglaom, your 5 questions alang sa ato ang quiz karon nga kagabhion. I know that you have learned a lot from our nightly nga pagtuon sa ato nga mga lectures and you applied whatever it is nga inyong natun-an o inyo ka na na-assess pinaagi sa ato ang quiz o sab. We are reminding everybody to join us and we are encouraging you to join us once again ugma nga gabi sa sama nga panahon 6:30 until 8:30 and ato na pod nga atangan ang ato ang quiz ugma. The basis for our quiz tomorrow is our lectures karon nga kagabhion. After this mga kapaglaom ato na usab paminawan ang ato nga family lecture nga igapahat kanato ni Ma'am Arlene Caredo. I am encouraging everybody to listen carefully because this will help us in strengthening our family bond as we are waiting for Christ's return. Let us listen to this and be blessed. Arlene Espina Caredo works as the Accounts Management Specialist of the Member Services Division of Pag-ibig Fund. Her faith assures her that, with God, life makes a difference. For the family segment tonight, Arlene Espina Caredo. Can a man understand a woman? It's a cliche that men just don't understand women. Tonight, we will discuss 10 things every man should know about a woman. Before I proceed, I would like to thank Paul of Northern Davao Mission for the privilege and for the opportunity na makashare. Sa akong very supportive na bana, si Jojo, and duha ka mga kabataan, si Josh and Ella, thank you for the support. Above all, thank you, Lord, for the guidance, wisdom, and knowledge. Ako usab gitimbaya ang Espina and Caredo families, my supervisors and office mates at Pag-ibig Fund Tagum Branch, Dr. Claire, mga higala, thank you for watching. Tonight, we will discuss 10 things every man should know about the woman. A book entitled Men Are From Mars, Women Are From Venus, written by the American author and relationship counselor John Gray. It states that the most common relationship problems between men and women are a result of fundamental psychological differences between the sexes. Kung ang asawa o bana seems to be from different planets, a new study suggests that it is because there are large differences in their personalities. Nag-ingon ang isa ka panultihon that a woman is the most complex creature on earth. No reasonable man would claim to understand her fully. Tonight, atong tukion kung unsa ning mga butang na dapat mahibaluan sa mga lalaki or bana about sa mga babae o ilang asawa. Point number 1. A woman appreciates recognition and affirmation. So, unsa ning recognition? Ito, kani ang pag-ila. Affirmation, pagpangmahimatuod. Before marriage, a young man persists night and day with loving words and tender deeds sa iyahang ginaligawan. Sa uyab pa, always sa ka-holding hands, mutabok og kalsada, alalayan jud og payong if magulan, bitbig sa bag, dine out on Monterey, and bouquet sa anniversary. But once he has won her as her bride, he often fails to recognize her needs to feel loved on a day-to-day basis for the rest of her life. So kung mag-asawa na, usahay, mulakaw na og una-una ang bana, mutabok ra og iyaha. Kung magulan, maniguro ra og dagan, mubit-bit na lang sa bag kung ingnan. And mga bana, atong asawa need na ilahang self-esteem ma-enhance. So daily expressions of romantic love, of affection, or care are vital to a woman's existence. It is the key to her self-worth, her satisfaction with married life, and her sexual responsiveness.
enhance the self-esteem of your wife. Okay, ang mga asawa nato is kailangan po nato i-appreciate sa tasty meals, tidy homes, marital fidelity. It all deserve praise. So sa balay, if magluto ko, mag-comment dayon na sila nga, thank you, Mami, for cooking. So dili lalim ang trabaho, mga bana, sa balay. Kay walay kahumanan. So appreciation, like ang kalimpyo sa atong balay, Mami. O dili kay isulod lang biskag asa ang atong sapatos, no, without considering na kapoy magsigig panilhig o magsigig panarapo. Appreciation can be shown by words, gifts, or any day surprises. Next is remembering birthdays, anniversaries, and special day. So kana mga bana, importante kina sa mga asawa. May I suggest na dili nato i-criticize or inag ato ang mga asawa. In according to Proverbs chapter 16 verse 24, pleasant words are a honeycomb, sweetness to the soul, and health to the bones. According to Nancy Van Veld, a certified family life educator and family and consumer science professional, she says, women also have a natural need for appreciation, which too few men realize. A man takes professional pride in his occupation and is rewarded periodically with raises, promotions, and bonuses. A woman's work centers around household chores, well-scrubbed children, and her husband. But unlike a man, she cannot look forward to promotions, raises, paychecks, or bonuses at home. So mga bana, ang mga maayong pulong or kind words and appreciations nagikan sa inyo na iyong ikahatag sa inyong asawa. A warm hug, makapahumpay sa kakapoy sa inyong asawa. If ang asawa is lack of appreciation or even a pat on the back, she became tired always or pirme sa puton and become frustrated. So husbands, compliment your wife on how she looks, her new haircut, or how he dressed. Lalo na if magkaedad na ang babae or passes 40. She needs reassurance from her husband that she is still attractive, interesting, and sexy. According to Jackson Brown, don't forget, a person's greatest emotional need is to feel appreciated. Point number 2. A woman welcomes help with household chores. Home is an extension of wife's personality, and she needs to know he cares about her world and her. Naay mga times na ang mga asawa na isugo sa ilang bana. Kung ang bana maglangan-langan, maybe because para sa bana not that important, pero sa asawa it represents personal rejection. Usahay ang asawa expects her husband to do what she wants to be done without being asked. Kay para sa asawa, ang initiative sa bana is an evidence of concern sa iyang panimalay and nagpakita sa asawa og mas dakong gugma sa iyaha. Like for example, ang pagtabang ni husband og labas sa mga bulingon na sanina, ang pag-repair sa nag-leak na faucet, ang pag-change sa napunder na bulb, ug maski sa pagluto if busy ang asawa. So kana mga bana, importante kaayo na nga inyong i-help o inyong tabangan ang inyong mga asawa. A helping husband's arms are raised not only to hug his wife, but also to help her. Now mga bana, housewives get bored. She welcome a change. Working women need help at home. And two-income couples should share household duties. Husband and wife who work outside should also work inside. So naalang ko additional emphasis mga lalaki o mga bana. Although ang asawa need nila ang help or participation o interest sa iyang bana sa panimalay, a husband must remember that it is her domain. Ibig sabihin, please allow your wife to have the final say
kung unsaon pag-arrange ang mga furniture sa inyong panimalay. Kung plantita ang imong asawa, suportahin na lang. Then kung gusto niya magbutang og ornamental plants sa sulod sa inyong balay, appreciate it. Ayaw lang po dayon ingna inyong asawa na ang inyong balay mura na og lasang. If you have other ideas, you better suggest rather than criticize. According to Galatians chapter 6 verse 2, it says, "Bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ." Now, point number 3. She expresses feelings and needs a listening ear. According to Tara Chaplin, a gender and emotional expression, a developmental contextual perspective, she says that men are aroused internally, but keep in emotion, whereas women freely express emotions. Women are naturally more emotionally expressive than men. According to Claudia Hammond, and do women talk more than men? She states that women use an average of 20,000 words a day, compared to the mere 7,000 that men utter. So mga bana, kung ang inyong asawa nagtrabaho sa balay, then she has already used 10,000 words sa sige og pamadlong sa inyong mga anak. Pag uli nimo sa imong balay, agwantahan na lang og paminaw ang nabilin pa na 10,000 words. In managing conflict and relationship, it's important to remain respectful of the other person, even if you don't like their actions. And according to James 1, verse 19, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. Remember, slow to speak and slow to wrath. Nagging and destructive criticism kill love. Dili lang ang mga asawa actually ang yaw-yawan. There are many breeds of men on intelligent levels who are articulate in the art of nagging. Usually, ang gina-complain sa mga bana sa ilang asawa are their compulsive lateness, ang pagkadugayon sa mga asawa. Kanang maglakaw na mo, then manawag na mo sa iyong asawa, then muingon mo na hapit na di. Umingon iyong asawa na coming na dadi. Kanang hapit na o coming na, wala pa na. Obserbahira gud ninyo mga bana ug nagunsa ang inyong mga asawa. Aside sa pag-prepare sa mga dalunon, naapayud na sila facial and body routine na ati manunon. Mang-lotion pa, magbutang pa og sunscreen and foundation sa nawong, and mag-ayos sa kilay. Kamong mga bana, naamo ana na routine? Wala. Of course, you want your spouse to look good or attractive and dili magkagidlay. So please, understand your wife. Point number 4. A woman easily changes moods and feelings. Unsa ang causes ani? First is the body chemistry. Her bloodstream has 20% fewer oxygen-carrying red blood cells than that of the man. According to womenshealth.gov, premenstrual syndrome or PMS is a combination of symptoms that too many women get about a week or two before their period. So most women, over 90%, say they get some premenstrual symptoms such as bloating, headaches, and moodiness. So, ang uban ani, ginadysmenorrhea. And second is, the monthly cycle of the reproductive system causes changes that create tension, influencing emotions and behavior. So, men, please understand women. Be more patient if naay mga emotional signs such as they are tensed, anxious, depressed, they have mood swings, or they can sleep, feel overwhelmed or out of control, or have angry outbursts. Point number 5. The woman is weaker, yet stronger. So, nganong stronger man ang mga babae? It's because
Women have sharper hearing, brighter night vision, keener sense of smell. Sumabantayan ninyo mga bana na once pagmuhilak gani gamay ang inyong anak, inyong asawa ang pinakauna nga makadungog sa hilak. Muhilak inyong anak kung gutom mo na or need na i-change ang ilahang diaper. Keener sense of smell. Kung nagpupo na ang bata, ang mama jud ang pinakauna nga maka-smell na kinahanglan na siya i-change ang iyahang diaper. A stronger immune system and a greater resistance to heart disease during childbearing years. As with other senses, such as hearing and the olfactory system, there are marked sex differences in vision between men and women. Large review of the literature concluded that, in most cases, females had better sensitivity and discriminated and categorized others better than males. Women had stronger corpus callosum, enabling speedier recovery from stroke. And women outlives the man by 4 to 7 years. Point number 6. She has the gift of intuition, arriving at conclusions spontaneously. Unsa man ang intuition? It is a process that gives us the ability to know something directly without analytic reasoning, bridging the gap between the conscious and non-conscious parts of our mind, and also between instinct and reason. The study shows that intuition does indeed exist and that researchers can measure it, said Joel Pearson, an associate professor of psychology at the University of New South Wales in Australia. The cognitive differences between men and women is the woman's hippocampus, critical to learning and memorization, is larger than a man's and works differently. Women retain stronger, more vivid memories of emotional events than men do. Sumuna mga bana na usually, kung masuko inyong asawa, mura siyang historian, no? So mabalik yun tong mga niagi, no? Sige, kana siya, isnagyo na siya vivid memories, no? Of emotional events. So inyo hagyo ng sabton, mga bana. No technologies have generated a growing pile of evidence that there are inherent differences in how men's and women's brains are wired and how they work. So, ano yung difference sa male and female brain? Ang male brain, ang iyang connection is run between the front and back parts of the same brain hemispheres, which could account for the better spatial and motor skills. And while ang female brain, many more neural connections go from side to side across the left and right hemispheres. Scientists says this could account for women's better verbal skills and intuitive abilities. So women use both sides of their brain more symmetrically than men. The larger corpus callosum in women explains women's intuition and the ability to multitask and tune in to emotions. So ang mga lalaki, they are focused, narrow, deep view. They were able to separate information, stimulus, emotions, relationships into separate compartments in their brain. They see individual issues with parts of their brain. They are analytical and goal-oriented. While ang mga babae, ang ilang thinking is broad or contextual view. It's like a web. They tend to link everything together. Look at the holistic or multiple issues with their whole brain or both hemispheres. They are intuitive and process-oriented. So mga bana, we have to recognize the existence of the gift of intuition sa mga babae. So a wise man will listen to his wife. So according to Mark chapter 4 verse 23, if anyone has ears to hear, let them hear. Point number 7.
A woman is stimulated by what she feels. A woman has a special need to feel respected as a person. And unless she feels her husband's constant approval of her as an individual, she will unable to enjoy making love. A woman withdraws instinctively from sexual encounters devoid of love and adoration. So husband, kung gusto makipag-appointment sa inyong wife, ayaw awaya. Make her feel love, be considerate, aron i-grant ang inyong request. According to Song of Solomon chapter 8 verse 3, his left hand is under my head, and the right hand embraces me. Point number 8. She enjoys varied expressions of love. There are 3 expressions of love. The casual expression like holding hands. The intimate is like hugging and kissing. The ultimate, or it is the sexual expression. So mga bana, have fun with your spouses. Pray together, play together. Come up with a surprise. Share funny stories or find a way to have fun with your wife. According to Charlie Shedd, laughter is a wonderful tranquilizer for problems. When a couple learns how to laugh and make merry over mistakes, a wonderful transformation takes place in the home. So smile, laugh, take time to play and laugh. Make your married life a happy and enjoyable as possible. Because love doesn't need to be perfect. It just needs to be true. Point number 9. She needs new eggs in her empty nest. Unsay but pasabot sa empty nest? When the children are grown and gone, she needs new eggs, new goals to work on. A wise husband is sensitive to her changing needs and facilitates her progress. So mo ni siya na tay mga kaigsunan or mga bana na ang atong mga anak is mohawa na sa tong panimalay, mag-asawa na, and naana po sa tagsa-tagsa na mga pamilya. So the tendency is, ang mama mo'ogyud ang mingawon sa mga anak. Napansin ninyo, the time nga gikasal ang kaming mga asawa, ako mismo personally, the time magikasal ko, nihilak jud akong mama. Simply because, mingawon yun sila once pag masiparate na ilang mga anak sa ilang panimalay. There are various stages of life. Women adjust their points of focus. During kung newly-wedded pa sila, bagong kasal, ang focus sa babae is ang iyang spouse, iyang bana. So iyang need is intimacy. The time na nanas sila yung mga anak, ang iyang focus is na-shift na from the spouse to the children. So ang mga bata na po ang iyang focus. So sa man iyang felt need, ang iyang family. Now the time nga nag-asawa na ang mga anak, wala na diya sa ilang panimalay, muna na ang empty nest era. So saan na po iyang focus? Ang iyang self. So sa iyang need, it's the self-actualization. So according to Ecclesiastes chapter 3 verse 9, in everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Point number 10, the last point. She delights to hear I love you with action, not merely words. Because men, let me remind you that for women, if you love them, your love must be coupled with action. So what are the smart ways to say I love you with action? Dili lang kay mingon lang kag I love you sa imong spouse or sa isa ka babae. So I love you para sa mga babae means praying and worshiping together. Sa isa ka pamilya,
women or spouses or wives really appreciate kung ang ilahang bana mo join yun sa ilahang worship. Umusabay yun og simba. No, so, ang mga asawa, they need the support of their husband sa pagdisiplina sa ilang mga anak, lalo na sa spiritual na aspeto. Second, set reminders on your phone to identify meaningful specific dates. So let technology be your friend. Dili kay mag-scroll ka for games, but you have to save dates, no? Na specifically, it could be spouses na birthday or anniversary ninyo. So those are special dates para sa imuhang asawa. So save the date. Third is really listen without giving advice. Give her your full focus. Step away from the smartphone. So napansin nato karong mga kapanahunan na ang mag-asawa murag strangers. Kanya-kanya sila pindot sa ilang smartphones. But this time, if you really wanted your relationship to grow, have time to communicate. Have time to listen to your spouse. And ayaw sige og tan-aw sa imong cellphone if naamo sa pag-communicate sa usag-usa. Fourth, learn to apologize. If you commit mistakes, learn to apologize. Fifth, help out around the house. So like what I have mentioned a while ago, a woman really appreciates your help in doing the household chores. Sixth, care about her family. So take time to be caring also sa mga in-laws, sa mga igsuon sa imuhang asawa. So kana ma-appreciate na si imuhang asawa if imuha pong i-love ang iyahang mga family members. 7, ask her what makes her feel loved. So imong pangutanon imuhang asawa kung unsa ba ang mga butang na iyang dapat pagabuhaton or ang butang na imong dapat buhaton para sa iyaha para ma-feel niya that she is respected and that she is loved. Nay panultihon na happy wife, happy life. Is this true? For me, it's true. Why? The reason happy wife, happy life is true is because a happy wife is more willing to aim to please. If a wife is happy in her marriage, she will try hard to create a positive experience for her husband. Okay? So that is based on Deborah's card, no? Ingon siya nga kung happy ang asawa, maningkamot yun siya para sa iyahang pamilya. And it will have a positive effects both sa spouses o sa mga kabataan. And 1 Peter chapter 3 verse 7, husbands, in the same way be considerate as you live with your wives, and treat them with respect as the weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. Okay, it's biblical that you need to be considerate with your spouses. In conclusion, both husband and wife must always look to God first and put the needs of their spouse ahead of their own. Husbands and wives can become intimate allies. Men can choose to learn what it means to draw out the uniqueness of women, to draw her to live out God's glory. We have choices. We can fight to have a great marriage. Respect your wife. Learn from her. Be committed and love her, and she will bring out the best of your marriage. God bless everyone. Thank you so much, Ma'am Arlene, sa imong mga pahinumdum alang sa atoa nga family. And I hope mga kapaglaom that daghan kamo og nakuha nga ideas and lessons gikan sa ato nga lektura, and may you apply that sa inyong matag pamilya maskin asa man kamo. And at this point, by the way, I would like to greet all the teachers nga nagtan-aw karon og Happy World
Teachers Day. Today, mga kapaglaom, we are celebrating that. And this month is the National Teachers Month. Daghang salamat sa inyong mga sacrifices amidst the pandemic, no? Gapaningkamot yun gihapon mo sa paghatod og learning sa ato ang mga estudyante. Maskin sa modules man ka na or sa online nga mga platforms. Thank you so much. We praise God for you. You are all a blessing gikan sa atong buhi nga Dios. And mga kapaglaom, aniya na pud kita sa higayon nga ato kamong timbayaon. Daghang salamat for joining us tonight and sa ato nga mga consecutive nga mga kagabhion. Dili gyud mi matagbaw mga kapaglaom sa paghatag sa among pagpasalamat kaninyo. And as a sort of our thank you sa inyo, we will be reading some of your comments. Although we can't be able to read everything since daghan man gyud kaayo, and we would like to thank you, ana, nga maskin pa man, most of the times dili na mo mabasa ang inyong mga comments, but nagpadayon gihapon kamo sa pagsuporta, sa pag-share, sa pag-like, and also sa pag-comment. And at this point, I will be reading mga 10 kabok mga comments na to dinhi. And atong sugdan, pinaagi sa comment ni Sister Aida Salmeo Estalane. Si Ma'am Aida, isa sa ato nga mga lecturers. Thank you so much, ma'am, sa makanunayon nga suporta. Iyang comment din. Good evening, everyone, from Tagum Center. She is watching right now, and I hope and I believe that's together with her family. God bless you with your family, ma'am. We would also like to greet Sister Eleni Ore, good evening, watching from Pantukan. Sa ato nga mga brothers and sisters dira sa Pantukan, happy watching everybody and God bless you all. We would also like to greet Sister Joanne Tanconchan Bungawan, who is watching from New Bataan Church. We will also be greeting one of our sharer. Mo kana si Kapaglaom Danky Anilaw Cuba Carizosa. Good evening, Kapaglaom. Happy watching here sa Governor Generoso District. And we'd also like to greet Kapaglaom Julie Esteban, who is watching with us from Moncayo District. Another sharer, mao kana si Brother Constancio M. Parcon, who is watching with us from Tarragona, Manay District. Another one, we would also like to greet Ma'am Ruth Espina, who is joining us tonight. Happy Teachers Day kanimo, ma'am. Thank you for being with us tonight and thank you for sharing, I hope so, for sharing this video aron pod mabulahan ang uban. We'd also like to greet one of our sharers, si Kapaglaom Elmon Cabanyero, who is watching from Sawata Church. Another sharer, we have Kapaglaom Jeneline Pataksil Sarino, who is watching from Lupon, Davao Oriental. Another sharer, mao kana si Sister Mercy Silosha Cabanyero Basalo Arellano, watching from Mirafuentes. Kanatong tanan nga ani adiri sa Tagum ug sa Mirafuentes nga dapit maayong gabi. Happy watching and God bless you all. We will be reading last 3 diri sa atong mga comments. We have Kapaglaom Wilfredo Nasis Anib Jr., who is watching with us from Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur. God bless mga Kapaglaom. God bless you too, Kapaglaom. Another Kapaglaom who is with us tonight, we have Sister Meli Nakila Cuyos. Good evening, Kapaglaom, from New Bataan District. To all of you in New Bataan District, thank you for joining us tonight. And last but definitely not the least, we have Sister Lucy Justo Viajante Baer, who is watching from Nanyo Panabo. And iyak kitang gitimbaya og maayong gabi. To everyone, dili na gyud nato mabasa ang inyong mga comments. We would also like to thank all our district pastors at mga associate nga pastors nga nagpadayon gyud sa pag-comment sa matag gabi, nagpaabot sa ilang nga suporta. Thank you so much. We praise God for you. And at this point, mga Kapaglaom, we will now proceed to our intercessory prayer. We are encouraging everybody to send your prayer requests. Ayaw ka magkaulaw. We will be including that. We have our responders nga nagabasa o naga-take note sa inyong mga prayer request ug ato ka nang
apil sa ato nga mga pag-ampo. We also have our prayer warriors, and sometimes if dili man nato maapil ang inyong mga prayers sa actual nga intercessory prayer, but rest assured our prayer warriors have been praying for your prayer requests. And at this point, let us give the time to Pastor Batbatan sa atong intercessory prayer. After that, we will be listening to a special music, and that would be followed by our gospel lecture nga igahatag ni Dr. Voltaire Somoso. Ang gihangyo tanan alang sa atong hiniusa nga mga pag-ampo, mangduko tas tong ulo atong ipiyong atong mga mata alang sa atong nga pag-ampo. Amahan nga langit nun, dinintak naa sa gabion, among iuli ang dungog himaya katakos kagahom tungod sa imong pagkamaayo nga imong gipakita sa matag sa kanamo. Ug ninintak naa Ginoo, dako among kalipay pasalamat tungod sa mga panalangin o grasya kaluoy nga among nadawat ning adlaw. Ug ninintak naa adunay mga request nga among idala diha kanimo, kay kami nasayod nga ikaw buhi nga Dios maoy makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug nasayod sa tanang butang diri sa kalibutan. Una sa tanan, among gidala diha kanimo sa pag-ampo si Brother Rudy Buhos nga aduna siya balatian nga cancer. Siya Ginoo nagaantos sa maong balatian, apan ikaw Ginoo nasayod sa iya nga sitwasyon ug hatagan mo siya kaayuhan ug nahuyon sa imong kabubuton. Ginoo, dako among paglaom nga bisan pa man aduna kami mga balatian diri sa kalibutan, apan among ginalauman ang imong mga saad nga bisan pa man sa katapusan sa panahon diri sa kalibutan, bisan pa man sa mga problema, ikaw dili gayud mobiya sa matagos kanamo. Ug amo sa ginadala sa pag-ampo ang fast recovery ni Brother Elmon Cabanyero nga aduna siya ginabati Ginoo, amo siyang idala diha kanimo tungod kay ikaw nasayod sa iya nga sitwasyon. Tagay siya kusog, kadasig ug labi na gayud sa maayong panglawas. Ang among ikatulo diri Ginoo nga idala diha kanimo sa pag-ampo ang coming crusade sa Dalimdim sa Kapatagan Laak, nga kini nga lugar wa pagyud nawalihan sukad-sukad. So giyay sila Ginoo, labi na gyud sa mga liman nga dala niini, ilikay sila sa mga disgrasya katalagman ug himua nga mahimong malampuson ang maong buhat ug daghan unya ang moduol diha kanimo. Usab diri ang ongoing crusade sa sitio Dugayan, San Isidro District. Hinaot Ginoo nga imo silang giyahan, ilikay sa disgrasya katalagman ug mahimong malampuson ang maong buhat ug daghan unya ang mosulod diha sa imong tiilan ug mudawat sa santos nga bautismo. Og diri Ginoo amo sang gidala sa pag-ampo si Sister Bibi Jane Lauro nga nagapadayon siya sa pag-eskwela, pagtungha sa iyahang gitinguha nga kurso labi na gayud sa masteral. Ginoo ikaw nasayod sa iyang sitwasyon. Adunay kalisod nga iyang nahiaguman tungod kay nagabantay siya sa adlong papahulay. Unya adunay panahon nga naing mga klase sa adlaw nga Sabado. Ginoo, giyahi siya sa iyang desisyon nga mahimo siyang matinumanon sa pag-alaga diha kanimo, nga luyo ni ini ikaw dili magabiya diha kaniya ug imo siyang panalanginan ug siya makapasar siyang tinguha nga edukasyon. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo ug labi na gayod among gidala diha kanimo ang ongoing week of prayer sa Laak District. Ikaw magapakamaayo diha kanila, ang mga kaigsunan mahimong madasigon, ang balang espiritu mukunsad
diri kanila ug sila Ginoo adunay kausaban sa ilang pag-alagad diha kanimo. Daghang mga butang ang among ginadala diha kanimo Ginoo. Apan ikaw nasayod sa tanan nga mga tinguha namo ug daghan pang mga wala nalitok sa among mga ngabil. Apan ikaw nasayod among isalig diha kanimong tanan. Daghang salamat Ginoo sa imong pagkamaayo ug daghang salamat sa pagpasaylo sa among kalapasan. Kining tanan among ginapangayo pinaagi lamang ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Diyos sa Kalbaryo nag-antos para sa lamadaog. Tao nagbalingong-lingong sa balitang gida sa Diyos. Ang walang mabugat nga imong dala, kinahanglan ni duol kaniya. Kapahuwayan maangkong kanya kay siya nalanda. Kinabuhi bago nga naa sa Diyos, paglakaw sa dalang matarong. Pagsulay mo sugat, huwag mo balik kita, kay nalimot na libre ta. Ning mabudla yung panauta, di mabala kagayon. Kasamong sakit di malisan, para suklan kining tentasyon. Ang tawharong nabagayod nga sakit, lisod si Kristo gyud isangit. Kalipay kaayo ang tao, kin siya nalintang. Pagkinabuhin bago nga naa sa Diyos, paglakaw sa dalang matarong. Pagsulay mo sugat, huwag mo balik kita, kay nalimot nga libre ka. Pagkinabuhin bago nga naa sa Diyos, paglakaw sa dalang matarong. Pagsulay mo sugat, huwag mo balik kita, kay nalimot nga libre ta. Kay Kristo nga libre ka. Dr. Anthony Voltaire Somoso is a doctor of medicine from Cebu Doctors University. He is the administrator of North Davao Colleges, Panabo City, and is also the vice president of Somoso General Hospital. He believes that all things work together for good for those who love the Lord. To bring the gospel message tonight is Dr. Anthony Voltaire Somoso. Maayong gabi mga kapaglaom ug sa tanan nato mga taga-subaybay niini ato ang serye matagabi Endless Truth. Ug karong gabi nagapasalamat na sa kita ani higayon nga gihatag kanato nga diin makahimo na usab kita sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug sa dili pa ta magsugod, ako kamong dapiton sa pagampo. Magampo ta. Labing gamahanan namo nga Dios nga na ikaw sa tasan sa mga langit. Ning takna o Dios sa kagabihon kami naga duol na sa diha kanimo nagahangyo o Dios nga ikaw magauban kanamo samtang kami magatuon sa mga pulong. Tugot o Dios nga imong balang espiritu mo'y magahatag na mo og kaalam ug magaandam sa mong kasing-kasing alang sa pagdawat sa mga kamatuoran. Salamat ning tanan kay kining tanan mong ginatugyan o ginalaumang madawat sang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karong kagabiho na mga kapaglaom, ang atong topiko nga atong pagatun-an karon mao kani ang Domingo sa bag-ong tugon.
na nganong Domingo man nga atong subayon. Tungod sa rason nga majority of the Christian world today nagasimba sa adlaw nga Domingo o sa nahaunang adlaw sa semana. Apan duna usab nga minority nga mga Christians nga nagasimba sa ikapito nga adlaw o ang adlaw nga Sabado. Kung atong mahinumduman mga kaigsuonan, mga kahigalaan, diha sa Exodus 20, diha sa balaod sa Dios, nagaingon diha sa ikaupat nga balaod mao ang hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Posible ba ka mga kaigsuonan kahigalaan nga majority sa atong mga kaigsuonan nga mga Christians nalimtan lang kining adlaw? Kay niingon man ang Dios nga hinumduman mo, naingon siya nga nung hinumduman tungod kay siya nasayod nga kaning adlaw malimtan yun kini, malimtan kini. Og naapoy uban nato pod nga nagasulti nga ang kadtong balaod sa Dios nga nagasulti mahitungod sa adlawng igpapahulay naa naman to sa Old Testament. Naa naman ta karon sa bagong New Testament or sa bagong tugon. And so ato daw sulayan og subay karon kagabi una ang mga teksto nga nagahisgot sa adlawng Domingo sa bagong tugon. Atong tan-awon kung duna bay kung sa balaod pa ni kung duna bay amendment ang balaod sa Dios. Nga aron paga balaano na nato ang adlaw nga Domingo. So ato kining sugdan. Ang una natong teksto kamo nga dunay mga Biblia din ha, palihog ug ukab ug subaya kani atong mga teksto or kun dili pwede na po ninyo isulat kay dili na nako ni ma-discuss or mabasa ang kinatibuk-an nga nakasulat sa teksto. Una natong teksto nga pagahisgutan mao ang Mateo 28 bersikulo 1. Kani nga teksto diri mga kaigsuonan mga kaigilaan. Nagahisgot lamang kini atong pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa nahaunang adlaw sa semana ug wala kini maghisgot ug bahin sa pagbalaan niini. Ang ikaduha nato nga teksto nga atong pagatan-awon makita kini sa Marcos 16 bersikulo 1 ug 2. Ug kini usab nagahisgot lamang mahitungod sa nahaunang nga adlaw sa semana. Wala kini usab maghisgot kung kani dapat ba nato angay balaanon o diha ta adlaw nga diha ta magasimba sa Dios. Ang atong ikatulo nga teksto mga kaigsuonan. Makita kani sa Marcos 16 bersikulo 9. Usab nagahisgot lamang kini sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa nahaunang adlaw sa semana ug wala kini maghisgot sa pagbalaan niini o sa pagbantay niini. Ang atong ikaapat na pod nga teksto makita kini sa Lucas 24 bersikulo 1. Sa gihapon kung inyo kaning subayon og inyo kaning basahon sa inyong mga Biblia, wala gihapon kini maghisgot sa pagbalaan sa nahaunang adlaw sa semana. Ang atong ikalimang nga teksto nga naghisgot sa adlaw nga Domingo o sa nahaunang adlaw sa semana mao ang Juan 20 bersikulo 1. Sa gihapon nagasulti gihapon kini sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus og walay sugo sa pagbalaan sa adlaw nga Domingo o kon nahaunang adlaw sa semana. Ang atong ikalima nga teksto nga atong pagatan-awon makita kini sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19. Diin kani imuha kung imo kaning basahon din sa inyong balaang mga Biblia, nagahisgot kani ato mga disipulo ni Ginoong Hesus nga diin sila nagatigom ug nanrangka silang purtahan nga naman tungod kay nahadlok sila sa mga Hudiyo. Og diha nimo makita wala gyud diha pud nahisgutan nga nagsimba sila anang higayuna. Diha ra nimo makita nga sila nanago kay nahadlok sila.
ang ikapito nga teksto nga atong pagatan-awon. Makita kini sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Ug kini naghisgot mahitungod sa pagtipik-tipik sa tinapay. Si Apostol Pablo niining higayuna mubiyahe pagkaugma mao tong nagtipik-tipik sila og tinapay ug diha nagwali siya hanto sa tungang gabi. Mangutana ko, pwede ba ta magtipik-tipik og tinapay o magwali bisan dili adlaw nga Domingo? Pwede ra gud gihapon mga kaisunan, mga kahigalaan. So, dili ang pagtipik-tipik sa tinapay mao ang makapabalaan sa usa ka adlaw. Og ang kinatapusan nato nga teksto nga nagahisgot sa adlaw nga Domingo o sa nahaunang adlaw sa semana, makita kini sa 1 Korinto 16, versikulo 1 ug versikulo 2. O kini naghisgot na sa pagtigom sa mga amot sa nahaunang adlaw sa semana. Si Apostol Pablo naghisgot niini no nga iyang gipatigom ang amot. Ang iyang gipatigom mga kahigalaan, amot ug dili halad ang gikolekta ni San Pablo. Ngano man amot aron matabang kini atong mga nanginahanglan. Ato nakita mga kaigsunan nga sa teksto nga atong gisubay nga naghisgot sa nahaunang adlaw sa semana o kun adlaw nga Domingo, wala gyud tay nabasa nga diin gibalaan ni kini sa Dios ang adlaw ng Domingo o iyahang gibalhin no ang pagkabalaan gikan sa Sabado o sa ikapito nga adlaw sa semana ngadto sa nahaunang adlaw sa semana. Kini tanan atong nabasa nga wala gyud mahisgot ani. Karon, atong mahibaw-an no, nga wala gyud sugo sa Dios nga pahulayan nato ni balaanon ang adlaw nga Domingo. Ang adlaw sa Ginoo dili mao ang adlaw nga Domingo kundi ang adlaw nga Sabado. Kaya ang Dios nagaigon diha sa Ezekiel 20:20, balaana ang akong adlaw nga ipagpapahulay. Ang giangkon sa Dios nga akong adlaw nga iyang adlaw mao ang ikapito nga adlaw sa semana ug dili ang nahaunang adlaw sa semana o kon ang Domingo. Mao kini ang giangkon sa Dios nga iyang adlaw ang adlaw nga Sabado o adlaw nga ikapito. Ato na pod subayon karon mga kaigsunan o kahigalaan ang mga teksto diha sa daan o sa bag-ong tugod nga naghisgot mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Una nato nga teksto. Makita kini sa Genesis 2, versikulo 1 ug 2. Subayon ninyo diha sa inyong mga Biblia, nagahisgot diha nga adlaw ng igpapahulay mao ang ikapito nga adlaw. O gisulti din diha nga gipahulayan kini sa Dios, iyang gipanalanginan niini ug iha pug kining gibalaan. Walay laing adlaw sa tibuok nga semana nga diin gibalaan sa Dios ug giset aside ug pinasahi. Mao ramang ang adlaw nga ikapito. Iha kining gipanalanginan, wala po'y laing adlaw sa tibuok nga semana nga iyang gipanalanginan kundi ang adlaw lamang nga ikapito o kun ang adlaw nga Sabado. Ikaduha na tong teksto pagatan-awon mao makita sa Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. Og diha kini nimo makita part sa napulo ka sugo sa Dios nga mao kini ang sugo nga ikapat mao ang hinumduman nato og balaawnon ang adlaw nga igpapahulay o kun ang adlaw nga ikapito. Ang ikatulo nato nga teksto pagasubayon diha sa Isaiah 58, versikulo 13 o 14. Og diha nimo kung ato na siyang subayon o atong basahon, diha nimo makita ang saad sa Dios, nga dunay saad ang Dios ngadto sa mga nagatahod sa iyang mga adlaw nga balaan. Ang ikaupat nga teksto nga atong subayon, makita kini sa Ezekiel 20, versikulo 12 o versikulo 20. Og atong basahon din ha, makita ninyo og mabasa ninyo din ha, nga ang adlaw nga igpapahulay o kun ang adlaw nga ikapito,
mao'y timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Timaan uyang ilhanan nga mao kani ako mga tao nga nagasimba sa kuha sa adlaw nga ikapito o kun adlaw nga Sabado. Ang ikalima nga teksto, makita kini sa Marcos 2, versikulo 27 ngadto sa 28. Og dinha nasab atong makita nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat kini alang sa tao. Ug sa bersikulo 28 nagaingon din nga bisan si Hesukristo mao ang Ginoo niining adlaw. Unsa nga adlaw? Ang adlaw nga ikapito or ang adlaw nga Sabado. Ang ikaunom na po nato nga teksto mga kahigalaan o kaigsunan. Makita kini sa Lucas 4 bersikulo 16. Og diha nimo makita ang batasan ni Ginoong Hesus nga mao ang pagsimba matag Sabado. Sa ato pa nagtubo si Ginoong Hesus nga matag adlaw nga ipapahulay o matag adlaw nga Sabado naa siya sa sulod sa simbahan. Ang sunod nato nga teksto nga pagatan-awon makita na sab-usab kini sa Lucas 23 bersikulo 56. Og diha nato mabasa nga ang mga sumusunod diha kang Kristo nagabantay gyud gihapon sa adlaw nga igpapahulay o kun adlaw nga Sabado. Ang sunod nato nga teksto nga pagatan-awon makita kini sa Buhat 16 bersikulo 13. Nga diin si San Pablo nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Si San Pablo usab nagaadto sa simbahan sa adlaw nga Sabado. Ug sa atong katapusan nato nga teksto diha makita nato mga kaigsuonan, mga kaigalaan. Diha sa Isaiah 66 bersikulo 23. Naghisgot dinha nga ang adlaw nga igpapahulay magapadayon kini sa walay katapusan bisan pa didto sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Mga kaigsuonan o mga kaigalaan, ang issue is not just a matter of which day to keep. Dili ra ang issue kung unsang adlaw ta musimba diha sa Dios. Ang issue actually mga kaigsunan o kahigalaan is whether you are willing to obey God's will. Ang issue is about our obedience to God. Mangutana ko kaninyo, kung moingon ta og mumatter ba dahi kung unsang adlaw atong ikip dito sa Garden sa Eden, ning matter ba kung unsang kahoya ang bunga sa kahoy nga pagakanon ni Adan og ni Eva? Ning matter ba dito mga kaigsunaw kahigalaan kung unsang kahoya o ang bunga sa kahoy nga ilang pagakanon? Yes, nagmatter gyud dito. Yes, mo matter. Ang issue dito mga kaigsunan, dili mao kung unsang matang sa bunga sa kahoy lang kanon, kundili ang issue is about their obedience to the will of God. Sama gihapon ni sa adlaw nga igpapahulay. Mumatter ba kung unsang adlaw ta magpahulay? O mumatter ba kini kung unsa tang adlaw mo simba diha sa atong buhi nga Dios? Yes, it matters. Ang issue mga kaigsunan, mga kaigalaan, dili sa adlaw kundi our obedience, our willingness to obey God's will for us. Pipila ka ninyo kanato karon ang naghandom nga makahimo kita sa pagsimba diha kag Ginoong Hesus sa naong didto unya sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Kay kung kita naghandom niini nga kita makahimo sa pagsimba kaniya didto unya sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta, then ato kanang himuon dinhi pa nga while naa pa ta diri sa yuta. Kita magahimo sa pagsimba kaniya sa adlaw nga iyang gitawag nga akong adlaw, sa iyang adlaw nga maong adlaw nga Sabado o adlaw nga ikapito. Sa pagtapos, dapiton ko kamo sa pagampo. Salamat o Dios ning takngay mong gihatag dinhi kanamo. Diin kami nakahimo na sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa paghatag kanamo ning kamatuoran mahitungod sa imong adlaw nga igpapahulay. Mahitungod o Dios
sa adlaw nga timaan sa imong mga katawahan. O Dios, ikaw unta magahatag ka namo og di lamang kadasig apan conviction amahan sa pagsunod gayod sa imuhang kabubuton. Salamat sa imong kamaayo dinhi kanamo o kining tanan among ginalaobang madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga bong personal nga manuluwas. Amen. Magampo ta. May gugmaon, balaan langit nung amahan, kami nagkapasalamat sa imong pag-uban kanamo na imong magmalampuso ng among pagpaminaw, labi na sa imong mga mensahe. Kami nagaampo, labi na katong mga mensahe magpabilin sa mga unahuna o kasing-kasing nga amoy magamit namo sa matag adlaw. Sa kanunay, maghahatag ka namo og kaisog, pagpadayon, labi na sa pag-alaga diya kanimo. Kami nagaampo nga ikaw magabubo kanamo sa balaang espiritu. Kung may magiya sa tanan namong mga desisyon nga pagahimuon ug labi na sa mga dalan nga mong pagalaktan. Ug salamat sa imong pag-uban kanunay ug kinitanan sa ngalan ni Jesucristo na manluluwas. Amen.
I hope you are all blessed mga kapaglaom sa atong mga lektura nga napatalinghugan karon nga kagabion. Sugod sa atong nga legal lecture nga gipahat ni Judge Jimmy Buko. And then that was followed by our family lecture by Ma'am Arlene Carredo. And of course, our gospel lecture nga gihatag ni Dr. Voltaire Somoso. I pray mga kapaglaom that we are going to hold on to whatever lessons that you have learned tonight and use that as we wait for Christ's return. And mga kapaglaom, aniya na pod kita sa panahon sa atong Wheel of Names. Mao kini, I believe, ang usa sa part sa atong programa nga inyo gayud nga giabangan. And we will start with atong una nga probinsya mo kana ang Davao del Norte. By the way, in Northern Davao Mission aduna kitay tulo ka mga probinsya nga nasakop. We have the Davao del Norte province, we also have Davao de Oro and Davao Oriental. And now let us start our wheel of names sa una nga probinsya. Let us spin the wheel. Ubay-ubay na usab ang atuang miapil sa Wheel of Names. And then our first winner. Congratulations to Kapaglaom Roel Besana, gikan sa province of Davao del Norte. Thank you so much for joining. Let us proceed to our second winner and let us spin the wheel. Daghang salamat for joining everybody. Maskin dili man kamo mapili, daghang salamat gihapon. And then we have our second winner. And that is Kapaglaom Rizia Heyrana. Daghang salamat kanimo, sister. I am inviting you to join every night. And finally, the last but not the least winner gikan sa province of Davao del Norte. Let us spin the wheel. Nagkaanam og kadaghan ang atong mga participants ni ini nga part sa atong program. And the final winner, we have Kapaglaom Furley Clanas. There you have it, the three winners gikan sa Davao del Norte. Let us now proceed to Davao de Oro. Dili nato dugayon. Let us spin the wheel. Ubay-ubay usab gikan sa Davao de Oro mga kapaglaom, as you can see sa atong screen. And we have our first winner from Davao de Oro. We have Kapaglaom Romulo C. Ore. Congratulations kanino. And then let's proceed to the second one. Let us spin the wheel. All right. Our second winner is none other than Kapaglaom Benny June Espina. Gikan ka na sa Davao de Oro. And finally, the last but definitely not the least, gikan ni ini nga probinsya. Let us spin the wheel. Alright, aniya na ang atong ikatulong nga mananaog. Congratulations to Kapaglaom Alea Give Morilla. Congratulations kanimo. And finally, let us start to spin the wheel alang sa mga winners from Davao Oriental. Let us spin the wheel for our first winner. Thank you so much for joining tonight. Daghan pod gikan sa Davao Oriental. And our first winner is none other than Sister Helen Pimentel. Congratulations kanimo. You will be receiving 50 pesos worth of load. Second winner gikan sa Davao Oriental. Let us spin the wheel. All right. Congratulations. You are blessed tonight. Sister Violeta P. Casitas. That is from the province of Davao Oriental. And finally, we have, let us spin the wheel. Gikan sa Davao Oriental, atong final nga mananaog. We have none other than Kapaglaom Liffy G. Pore. I'm sorry. We have Sister Liffy G. Pore. Congratulations kaninyong tanan. All 9 of you, tagtolo sa Matag Province, will be receiving 50 pesos worth of load. Dako kayo kana nga matabang mga kapaglaom alang sa pagdugang sa inyo nga mga data, sa inyo mahimo nga blessing
sa inyuhang matagabi nga pagtuon diri sa ato nga programa. Thank you so much mga kapaglaom. We are inviting all of you to once again join us tomorrow evening para sa atong another episode. I hope you are blessed tonight. And I think that would be all kay wala na kita igong panahon, but I know that we have been blessed tonight. Sa ngalan sa atong Northern Davao Mission of the Seventh-day Adventist, kauban sa ato nga mga directors, ato nga mga officers, atong pastors, ato nga mga lay workers, ug sa tanang PARL coordinators, and of course, apilang atong technical team, ato nga mga volunteers dinhi sa ato nga studio. Magkita-kita na usab kita ugma alang sa pagsusi sa langit nung kamatuoran kini si Kapaglaom Deza Manato, and this is Endless Truth that will set you free.